Sa matong paghuman ato kay nagpadayon ra pud akong life. Unya si Jack kay nanguyab pagyahapon ni siya katong taga-RTC nga mamords kayo. Si Ann nga nagkuwang sa height. Tabang pa ko convince aron lang mulawig na ilahang barko. Unya kini si Ann pakipot man pud di ay kaayo. Naabtan pag siyam-siyam si Jack kay dugay kaayo gisugot. O kini pod si Jack tungod sa kadugay nga nasugot ni Ann nalubag pod ang utok. Diri naman hinuon nako ni Angay. Nagsugod nga nakabantay ko ana kay katong na-close pod ni nako si Mario. Classmate mi ani sa high school ug wa tuyo nga nagkakita mig balik. Macho papa na pod ni si Mario ug natingala pod siya nako nga naunsa nako nga dili man ko ing ani sa una. Karon kay mura naman kog sanggano. Nakapangutana gini si Mario nga nganong natumboy man ka Rose. Intubag pud ko nga gahiag batikolon ay inag wala lagi na R. Intubag pud si Mario, sige. O si, unsa na may nahitabo nimo nganong natumboy naman ka? Intubag pud ko nga abi nimo kay na impluwensyahan ko ba sa akong mga barkada nga tumboy sa una. Mo nang ing-ani na kog porma ron pero sultihan ka na ako. Dili ko tumboy. Tubag po si Mario nga, we, di ka tumboy anang porma ha? Nitubag ko nga, ganahan ra kog ing-ani pero di ko tumboy ba? Type gani ka na ako. Pinakidahat pa na dayo ni Mario o gisungog na ako kay murag na ay bahong isda ba? Nitubag po na si Mario nga, kay ba ko nga naglibog ra ka nga tumboy jud ka osi ba? Itubag pud ko nga kahibaw ko nga dili ko tumboy Mario. Pero nagsige na siya pugos ba nga tumboy lagi jud daw ko. Hantod sa ako na siyang giingnan nga di lagi ko tumboy. Dali ra gud be kay tan-awa na tug tumboy ba ko. Magtsula na tanduha. Pero ang gibuhat ni Mario kay niingon siya nga, yak. Pero ako siyang giingnan, unsa yak, tsulaon na to ni aron makitang katag ba. Nagkapakapalig ni si Mario nga Maria di ay pod og hadlok lugoso nako. Bantog rag ipamugos niyang tumboy ko kay ipamugos man pod nako sa uban nga bayot daw siya pero di siya mo angkon unya tinuod di ay. Wala kay nakahibalo sa tinuod nga color aning Mario, nga Maria di ay. Iyahang gitago-tago kay mahadlok siyang i-judge sa uban. Labi na sa iyahang pamilya kay naasiguro'y kalagot sa mga bayot iyahang pamilya. Mo nang di yun siya mo amin nga bayot siya, bisag halata kayo. Gipili ra iyahang gisultihan sa tinuod ug usan ako ana. Mato nga nagka-close ming duha kay kaybaw ko siyang sekreto nga macho papay dahi siya. Kay og kauban ko niya makapagawas man siya siyahang gibating kaanyag. Naana noon mig uyab ni Uncle kay grabe pod makapilit na ko ni si Mario nga Maria di ay nga halos huso naman akong bukton sa sige kapyot. Nakapangutana gina si Uncle kung uyab ba daw kunumi ni Mario. Dako pod kaayo akong pagbalibad oy nga di lagi may uyab. Ingon pa na si Uncle nga, sige malagi mog uban. Halos di naman na mubuwag nimo. Niduolin ko ni Uncle ana og pinahinay nga giingon niya nga bayot siya kol. Tuwag si Uncle, bayot to? Di malagi mailhan. Tubagpod ko nga, muna giingon kol nga don't judge the book by its cover. Pero ningon si Uncle nga, malipay unta kog uyab to nimo aron di nakasigig tinumboy diha. Tubagpod ko nga, sugot pud ko kuloy og mo to yung uyab nako. Di na pud ko kanse. Galing lang basig mahinay ka noon to nako og kulata og magbinayot kay mas laki pa man ko niya. Pagman ang istorya ni Uncle kay na okay ra pod. Yan kami ni Jack kay dili na kami tigkita aning mga panahon na kay busy siya sa trabaho. Og busy pod nga nanguyab sa mamords nga si Ann nga gabintot-bintot pag sugton ba siya dili. Ipasagdahan ra pod nako kay iya man may kinabuhi.
Ang permi na nako mauban ani kay kini si Mario nga Maria di ay. Unya one time ana, wala tuyo nga nagkita mi ni Jack sa HOJ kay diha gipapasa na pud si Angkol nga usang kasakong kapapilan. Ug giuban ako si Mario nga Maria kay nighuman namo didto manglaag ning duha. Ako'y nag-drive sa motor unya angkas nako si Mario nga Maria kay siya naghawid sa mga papel. Ni parking ko duol sa giparkingan pod sa patrol ni Jack. Wala ko hibawo og naa siya kung wala siya nigawa sa driver's seat. Hiniingon ko ana, "O Brad, long time no see ah. Kumustang buhay natin ngayon?" Smile pod ko ana. Tubag po si Jack nga, "Okay ra pod, nakaipasa?" Itubag ko nga, "O lagi, mag-ayuda na pod ko ato." Unya nakita jud nako na si Jack nga nitanaw siyang Mario nga Maria gikan kaspa hangtod ingoron. Ingon din siya nga, "Maayo kay naa na kay assistant." Itubag pod ko nga, "Oh, mao ni akong paring Mario." Hapak din sa bukto ni Mario nga Maria. Ingon pa ko ana nga, "Gwapo no?" Dahil ning smile og dala katawa ko ana. Ingon pa din si Mario nga, "Afternoon sir." Pinagahi nga tingog nga kusion pa na akong kibot naka-18 lagi. Ug niingon pod ko ana nga, "Lain pa ito Brad, musta naman mong mamaan? Makahigop na bataan nig bus oy?" Nitubag ra po na si Jack nga okay ra daw. Nangutana pod ko kung gisugot na ba siya. Ingon po si Jack nga hapit na daw kuno siguro. Nitubag pod ko, "Na, wa pa di nay siguro. Ayo pa'y magtanom kag humay atong basak Brad kay sigurado pang naa kay maani." Nikatawa pod ko ana og nisumpay ingon nga mangadto sa ame. Ug dili siya angay mabalaka kay i-regards nako siyang maman. Sa mato nang lakaw namin ni Mario nga Maria. Nangutana pa na si Mario kung kinsa to. Itubag pod ko nga ka-frat nako. Itubag pod si Mario nga, "Ha? Membro tog frat nga policeman to." Tubag pod ko nga ngano di ay. Na may frat nga kami ren duha nga miyembro nga nag-recruit pagani mi. Apil ka? Nagsigid jud mig pangatawa pagtalikod namong Mario nga Maria. Dito siguro nagsugod og selo si Jack Nails. Unya pagbalik na pod namo gawas kay diha yapon si Jack Nails nga nagtindog nga naghuwat siguro namo. Nanawag ko niya. Niyawa ra na siya pero ni Mario nga Maria siya nga nagtan-aw nga gisungog nako kay abi kog nagsalo siya kay di na siya ako ang best friend. Giagbayan ako ni si Mario nga Maria kay kahait raman pud ming duha. O siyang giingnan, na blooming maligito si Ma'am Ann Brad, ni samot magkamamords. Salad na kayo. Angay gani ni si paring Mario pero gibawalan nako kay ikaw may nakauna. First come, first serve ya. Unya gikusi pa jud na ni Mario nga Maria akong likod nga kusugar ba mangusi bayuta. Nangutana pa na si Jack kung ahad ako numi padulong pagkahuman dire. Tubag pod ko nga, "Awday no? Asa ganita ni human ani dire pre?" Tubag si Mario nga, "Librihon man kaha ako nimo." Tubag pod ko nga, "Awdi ay, manglibre man day ko tuod no." Ni smile pa ko ana dala katawa og nananghid na ni Jack nga mulakaw nami. Gagbay gihapon ko ni Mario nga Maria bisag naglakaw nami padung sa motor. Ingon pa na si Mario nga, "Kuarago na imuhang agbay-agbay be. Maantag uyab." Tubag pod ko nga, "Maagbay ko o magbaktas ka? Ikaw drive sa motor, ako'y angkas. Baylo ra ta atong unahan." May balibad pa na si Mario kay wala pa siya nakasulay og drive sa kuwang motor. Pero ako siyang giingnan nga di ra siya mabalaka kay parehas man na nga mga motor. Gipugos jud nako siya. Pero nigawas yun na iyahang pagkabayot kay ni balibad yun na siya. Ako pa siyang giingnan, nakulatahon makana kong bayuta karon. Sige na. Kada ko ni muglawas, kada og man gani ko ana nga ikaw angkas. Tubag pod si Mario, "Ay bahala ka oy. Ako'y labot og mga umod tang duha ha." Wala ra pud ko ato kay lagi nagsalig ko nga dakog lawas ni si Mario nga Maria ug kay bawbi na siya magmotor pod.
Niangkas ra ko niya ug nabantayan gihapon nako nga nagtan-aw gihapon si Jack sa mua. Gipaandar na ng Mario pero aha kaayo kay wa pa gani mi kadaga no isa ka metro. Gipaandar na Gipaandar na ng Mario pero wa pa gani mi Gipaandar na ng Mario pero wala pa gani mi nakadaga og isang metro nang atumba naming duha. Ka sa buhay. Mura mi gipalid nga walay hangin og nadat-ugan mi sa motor. Kalagot bayuta kay napiang noon og tinuod ako ang kamot kay natukod na ako. Ingon pa siya nga, tuan na ligi, ingon bitaw ko. Pero perting sakita jud sa akong kamot ug nakadagan jud na si Jack padulong namo og siya ni patindog sa motor. Uwaw pa jud kaayo kay daghang nakakita. Nakapangutana gyud na si Jack kung nangaon sa me. Ngano kunong kani pa man ang imuhang gipa-drive? Paspas pa na nakatubag si Mario nga wa jud ko'y salaan na sir. Kaingon ko niya nga di ko kamao aning motora unya iya akong gipugos. Awa noon. Kulokoy jud ning bayuta kay gilaglag jud ko dayon. Pero ako kay nagbati-bati jud akong nawong kay perting sakita sa kuang kamot. Ingon pa na si Jack nga ngano liging kani imo ang gipa-drive? Nanay lisensya? Itubag pa na si Mario nga nakoy lisensya sir pero wala jud ko nagpasalig nga mo drive anang iyahang motor. Bawa na niya kay nganong mamugos jud. Ug nangutana na po na si Jack kung anong namugos daw ko nga si Mario ang mo drive. Itubag ra pud ko ana nga nagsalig ra pud ko nga dako siya glawas ba. Unya ang ending ato kay nakasakay noon mi sa patrol ni Jack kay di naman ko ka-drive kay sakit ako ang kamot. Gibili na lang nako kay iyahang balikon. Hapit mi magsinubagay og magtinulakay ni Mario nga Maria sa likod kay sige miglalis kung kinsa tong sayop. Bisan ato kay close gihapon mi ni Mario nga Maria. Pero wala na nako gipa-drive kay basig mga ibot na jud amo ang mga tango. Pagkaman ato kay murag ni samot o in love na ako si Jack atong kasal sa akong agaw nga gihimo kong bridesmaid. Dili ko masugot kay di naman ko ganahan musot o kanabitang pinabae kaayo. Samot nang magdress pa. Lainan naman ko kay di na nako bagay ba. Chicks kay kog porma ato pero kung maglakaw kay murag padong motagay sa eskina. Nagsige yun nagpamugos akong agaw sa kuha pero ako na siyang giingnan nga dili lagi ko. Kadagang bay ana nga pwede nimong bridesmaid. Ako naman hinuon nga di ganahan mo so to mga ing ana. Tubagbot si agaw nga, labihay pud ka oy. Kasal na ko ni nga di ko nimo kahangyo. Tubagbot ko nga, dili lagi ko. Kung ako pa'y partner sa bridesmaid, okay ra kaayo. Og nagsige dyan nagahangyo og pamugos akong agaw sa kuha nga mag-bridesmaid lagi ko. Unya, panagsara jud ko no kaayo. One time ra sa iyahar daw ko nung kasal. Sa matong wala ko'y nahimo, bisan pag nagpamalikas ko sa kong nahuna, nisugot na lang ko. Pero ako siyang giingnan, ngayon gumagpaso kay mag-ilis dayon ko. Dako po ginagngisi akong agaw og ingon siya nga sure ko no og pwede ako mag-ilis dayon. Sumato nga kalit ko nga nagtransform sa pagkababae. Pero ang buhok og nilakwan murag laki gihapon. Maton pa kaayo naglakaw kaysa sa kong partner. Pero wala kay bawo nga gipicturan ko nila og gitag ko sa mga agaw nako. Ingon sila nga ang pagdadalaga ni Ozzy. Sungota dyan ako ato og dugay to na ako nabantayan kay wala ko'y abri-abri sa ko ang Facebook. Dadto na sa may reception ako nakitaan og daghan na kayong comment og usa na si Jack ana. Ingon siya nga beautiful. Gireplyan po na ako nagbinuang nga ayaw ka in love brad ha. Dayon emoji nga katawa-katawa. Paguman ato kay ni grabe na pud na ako ang duda aning Jack atong nanglaag na pud ming Mario nga Maria.
Kauban namo ang mga classmates namo sa una. Nangaligo mig dagat nga gitampo ra nako kay isang case nga beer. Unya nikalit manig panawag nako si Jack. Nangutana siya kung asa ko. Ako pa siyang giingnan nga di amig dagat, Brad. Nangaligo mig dagat ni paring Mario. Nganong tawag man ka? Nitubag pa si Jack nga wala ra daw. Nangutana pud ko niya kung naabay problema. Pero wala man na siya nitubag. Nagsigi kog hello ana pero wala naman siya nitingog. Napadyo nilabay ana nga mamords kaayo nga foreigner nga nakabikini. Madala mag-apil ang liog nato ani nga gitaghuyan nako nga nilingi tong isa nga gikidahatan dayon. Nakalimot ang pud ko nga dili maday ko tumboy ba. Pero nagsigil ako hello Brad ana nangutana kong naa pa ba siya? Taud-taud ana kinungutana siya sa kuha kung ano kunong nagsigi mig uban anang Mario. Ako siyang giingnan. Ganahan pud ko mag-uban-uban niya Brad. Parehas gud nimo. Ganahan ko nimong mag-uban-uban. Unya kay busy naman ka sa mamords nimong si Ma'am Ann. Si paring Mario say uban-ubanan nako. Tubag pud siya nga mohapit ko ana. Asa mo di ay? Gitugan po na ako asa ming dagata kay pag humagtawag, lawom kay akong ginuhunaan ning Jack kay na ako'y duda ba. Pero natingala ko nga pagtanaw na mo sa mong lamisa nganong naman ni lechon baboy nga gahapa. Nga lechon manok raman to amo ang dala. Mo-aksyon po ito kuhaan na pero pagtanaw na ko sa mga dagway nga naa didto kaya na may mga lolo o lola. Aha ka, lain naman dito nga cottage nga panuway. Nauwaw ko pero nasayangan pud ko nga gipadayon na lang unta to nako nga pabang-buang aron makapaksi ko silahang litson ba. Ha bitaw. Sa mato nga niapas yun na si Jack na mo nga hapit na may manguli. Nakainom na pud ko pero di pa hubog nga gaparay-paray ng agi kay mo drive pa ko sa motor. Nangutana siya sa kuha ko nakainom ba daw ko. Ningon ra pud ko nga gamay ra kayo Brad. Mga upat ra siguro to kabaso kay mo drive pa ko. Nakalimot na ko ani nga pulis man si Jack. Ingon pa siya nga gamay ra pero namuwa na imuhang nawong. Itubag pud ko ana nga gikan man pud biya mi naligo naunsa. Pero nganong niapas man ka Brad? Gimingaw na kanako. Dahil ni katawa ko. Unya wala jud na nakatingog si Jack. Unya si Mario nga Maria nahimo nang serena atong dagat kinalingaw paglangoy-langoy. Naibog pud ko kay kas-up ako nakalangoy ba. Sa matong niingon ko nga, Brad, ani sa kahakay mulangoy sa kog kas-a. Unya muuli na ta. Kaon sa diha. Unya paglantaw nako sa lamisa kay ginay-hinay naman sila hipos. Aha ka. Ako yung silang giingnan nga ayaw sa hipusa kay napay mukaon. Pulis ra ba ni? Nagdali-dali po na sila balik sa mga pagkaon sa lamisa. Gibiyaan na din ako si Jack dayon dagan-dagan ko atong Mario nga feel na jud niya nga serena siya. Kaya wala man siya kabantay, giambakan pabitaw nako o gilunod ilawom sa dagat. Kapakapa lagi. Lami man po di ay sakyang bayota. Mura kong nagsakay og baruto. Bitaw. Ako pa giinan si Mario nga niapas ra ba si Jack. Nangutana po na si Mario kung gipaapas ba daw nako. Tubagpod ko nga nganong papason pud nako. Siya ray niapas. Duda ko nga niangay ni nako ba. Unya gidasok man hinuon na ako nawong sa tubig sa buing na bayot. Ingon si Mario nga feeling kaayo ka. Tubagpod ko nga, nganong nidong man na siya diribe. Tubag si Mario, nga wala lang gud siya lingaw siguro. Kagwapa tong ihang gipanguyaban, unya, ana na noon siya nimo. Tubagpod ko nga, mao gani, mamords naman to kaayo si Ma'am Ann, pero, nitanaw pa ko na sa akong kaugalingon, ingon pod ko nga, mamords man pod siguro ko ba? Gidasok na pod ko niya sa tubig. Aha ka. Og wala na ko kapugong sa kong kamot bitaw o gikumot bitaw na ako ng
Gabitay ni Mario nga Maria. Dako-dako man po di ay ni ang iyaha ba. Nakasyagit lagi na siya. Ipangsyagitan pa mi sa mong kauban kung naunsa mi ug ingon sila nga dili kuno didto sa dagat. Unya pagpanguli na namo, nihangyo nako ning isa ka classmate po nako na si Sheena nga moangkas nako kay gihatod na daw siya. Sugot pud ko. Mamords pud kay ni si Sheena ba? Mobo kayo shorts. Duulonon jud kog mga mamords ba? Unya kay nagdala man po nagmotor si Jack. Ako siyang giingnan. Nga Brad, sa laing dan may mag-agi ha kay ihatod na ako ni si Sheena. Day ni honghong pa kong Jack ana nga mamords pod kaayo Brad. Nangutana pa na si Jack kung asa daw na ako ihatod. Ako pong giingnan nga ihatod na ako sila ha. Nitubag po na si Jack nga magsunod ra ko nimo kay naapatay lakon. Tubag pod ko nga, ha? Asa man ta Brad? Nitubag po si Jack nga gigutom ko no siya og mga ondomi. Wala judi ay siya nabusog sa kamote. Bitaw. Sa bato nagsunod na ako si Jack o grabe pod makagakos ni Sheena og tomboy pa ko, moy ampay nako. Pero kay di man ko tumboy, sulain sa paminaw nga pilit kaayo iyahang Mount Pinatuybo sa kong likod. Maong nipasutoy kog taman ug kusog man kay ni akong mamords nga motor, maong nabilin si Jack. Natod na lang ako si Sheena ug apakasunod si Jack ug gibalik na lang nako. Naghunong naman hinuon pagbalik nako. Ako din siyang giingnan nga wala man likan ni sunod Brad. Diretso na lang unta at ato. Itubag pa si Jack nga mag-istorya sa taani. Itubag pod ko nga unsa man na. Tubag din si Jack nga tug-ani ra gud kog tarong. Tumboy ka o dili? Haska po dinoon akong nakaunahuna og unsa man jud ko. Tumboy ba ko o dili? Sige kog ingon nga di ko tumboy pero dali ra kay ko makabantay og mamords ba. Nangutanan lang ko niya kung ngano man. Nangutanan na si Jack nga moangay kag bae. Nitubag pod ko nga dili. Pero sa kong nahuna kay ma-attract og mamords. Nangutanan na si Jack kung moangay ba daw kuno kog lalaki. Itubag pod ko nga wala pod. Kaya wala man pod ko'y giangayang laki jud. Basin bayot akong gusto. Unya si Mario nga Maria. Bitaw. Ingon na si Jack nga awa kay klaro. Og nipasutoy og kalit og gibiyaan ko. Naunsa gud ni si Brad nga labaw pong walay klaro. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night.